Guys, hindi naman na agi din rin nakita eh. Asa naman ni sila? Natag mo agi dyan turon kaya kung pangayuan o pang snack. Para ba kung anda, bayranan sa tindahan. Para mo agi na to ni. Alam pagpapapapapap. Hoy, Christine! Oh, Alis ka dito! Asa makagisa? Saan tambay mo kadyo? Ato Ano ito. dito, bag? Ato ko sa karabon ko mambalit og buhat. Oh, maumpra ka? Mumpra ko. Nasa kadring. Balik ka nang Sampay ka na ito. What kunin mo ba? Ano man iwat ko na mo nga. Taon ta na. Sige, magkuhan kunin mo muna ba kay kwarta? Kwarta? Kaya Milo ang takko. Na. Ako na kay kwarta pero wa diri tas bangko. Ah, nga po. Di mo ko tigdag kwarta. Maski 20 wala jud ka diha. Ikaw tinag Kaya para kwarta, palit ko buwad po sa tindahan. Kasi matulis ta sayang kayo may bangko gina permit yung kwarta na ko. Kasi bangko ng klaseng bangko ka. Bangko. Bangko ka ng bangko O or... bangko ko kung nako kang building ba nga ang kwarta iso dito ano ba? Ah, abi na ko bangko ngay. Hindi mo ra gisuot nito sa imong bangko. Di ko na mo da kwarta kay ano. Dekado ay padahon na matulis ta may nang Pero mas ako din 20 dito, palit ko buwad sa tindahan. lakaw kita ko lakaw ako di ko mo da kwarta. Ang kwarta na alas bangko. Tanan gibutang na ko. Oh, bangko. Kana para sa tuwang gilingkuran. Dili mao bangko manit. Bangko ba? Oh, abi na ko bangko kanang imo ra Ato isod. gisulgan ba? Isod ang kwarta dito isod. Ay, Ang kwarta kanang- mo daghan. Ay kanang bangko, siya. kanang bangko nga kanang isod nimo siya nya. Masunog nga to. Kaman ba? Dili Ay, limit po na mo. Ato bang inugsos kwarta niya mo daghan ang kwarta. Ha? Ang kwarta madaghan? Oh, inugsos daghan. Ang kwarta di mo naganaan sa din na dito. Sige na ano, gusto sa Ano gina. ka kay mo daghan ang kwarta? Isod nimo nga to kay para mo. Nya may ana ring kwarta de. Isod ako dito ang kwarta daghan kay ano. Times man ito, times sword ba? Ay, nag-time sila mga ang daghan. Ah, ano din na di eh. Wala man ko kay bangko. Hoy, Mundoy. Oh, ano mo rin? Ano? Kwartahan gini, klaro kayo ba? Mundoy. Alisa diri ka. Ano hindi na lang ka. Kami nasa papahirapan sa kukuan di 20 kay palit ako buwan dito sa tindahan ba kay. Dili na lagi ko kautang kay. Manawag mo nga. Naamang ko utang adto niya mao na di ko kautang man na manghiram ko no 20. Manawag mo mga katanghuwag 20. Ay, kwarta na kong galaglaag ng magani ko. Di pag ingon na sa Ano kuan mo? na. Kwarto? Pwede pag ingon na nga sa amigo o amiga. Kung di sa tong wala, inyo pa. Mo lagi ta. Ang problema, wala kwarta. Kung napo ko'y kwarta no, hindi kong gayon ta. Kasi nakay kwarta din. Yung mga tago Ay, ko. peso ba tayo peso? Unsa naman ta? Oh, gusto mo bago niya itong kwarta. Basta may mo na. Gusto nga niya. Bago niya akong sipo. Ayaw na lang sa day mo kurman nga. Wala di kay kwarta. Awa mo dyan ipur magal ko. Ingon ka Mga na amigo! Ay! Ay, awa, amigo. Kilala. Ito, dik. Naagi na pa ko dito ba? Naanay kay... Oh, engineer ni. Ha? Oh, hindi gani. Hey! Oh, may nasa kinipisot, pre. Pisot. Pisot. Nakuha lagi pisot, pre. May nasa kayo? Pastusa ni mo, pre. Ilay lagi. Ano ba? Tubat ka dali na, pre. Ari ka. Pisot na. Dako, pro. Pisot. Kawa sa ayaw. Bahala rin ka. Asa, para lagi, pre, pisot. Kung nakuha agad, hasta mo inasa ng pisot. Pinasa ng pisot, gid. Pisot ko no. Pisot lagi. Sus. Dako ba? Ikaw, ganahan ka. Dako. Pisot lang. Wala ka na. Saan no? Hindi mo ang Bawa mo na tik-tik, pre. Buang. Gawa, ginahon-nahon. Mori yung magabinas. Eh, pinas ko. Ito. Sunod na yun ako, pre, basa, si pisot, pre, nakuha agad. Hindi naman naman. Dako, ano pisot? Pisot, boy na. Ayaw, tusod. Ako, pre. Di ni dako. Pero, di kini sa pisot. Nanari ko ganina, pre, basa, di boy na sa pisot, pre. Nakuha agad ako pisot, ay. Ano mo na pisot? Pisot lagi. Pisot? Pisot ba? Pisot ba? Ah, pisot ka? Oo. Kahugo sa inyo gunahon na, eh. Hugo kayo magunahon na agad. Pisot sa may yung gunahon na nga pisot, eh. Ingon na kadako kay mo. Pisot. Dako, inuha. Yang pisot. Nino sa ko nga. Ako, abisag di ni dako. Pero di ni sa pisot. Binuang na inyo, pre, hugo kayo magunahon na, pre. Puti hugo kayo gunahon na inyo. Ikaw mo, ikaw may Sulti ko ganina, pre, kaya dako kayo. Oo. Dako kayo. Oh.
Si pisot. Winas kayo nakadaog. Bay, lagi si ko sa inyo, bay. Ay na lang kay. Pisot ba niya? Tinuod ba ko? Mobalik ko pre ha. Mobalik ko. Wa gi mo kasabot magahugog mo gnauna. Magahugog mo gnauna ko mo tang mo. Ngabag. Siya ba yung pisot ko siya? Pisot siya ba? Oh, siya pisot. Oh, dako ko na yan. Pisot. Dino? Dulo pa ko mo sa diri. Yan, nato dito siya sa kung doon ba? Wala na, buka tong tik-tik ba? Wala siya, klaro. Klaro ng tuwan na. Nasa dito siya. Kali tarang to yung pisot siya. Ako lang, ha? Nangambog sa dako iha per pisot. Pati hambuga lagi niya, dako ko kaya niya. Ah, dako siya nga. Oh, na ay, balik eh. Balik na dito. Mone nakatari. Kuan ba? Nga to tarian. Mo tani sulti ko nimo. Dako agin pisot pre. Pisot ang pangalan sa kong manok pre. Ha? Ah? Dili nga pisot hugog. Manok? Hugog ba mo gnauna? Hindi mo igingon yung mga pisot? Niya to sa Nagreklamo mas sabi ni mo hawa. Disintihan pa ni pre. Dako man pisot. Pisot. No. Bye.